Unsa gihimo ninyo sa akong anak, ha? Unsa gihimo ninyo? Uy, day, asa ka? Ha? Puro maduwa ni mo, uy, ah, ka man to. Ikay ko eskwelahan ba? Ano ko lang tiyan mo, kita na yung puso do. Nag, ikay ko eskwelahan ba? Nag, eh, nag, skill, pwede na hinanang sa nina. Pwede raman. Gipaan, gipanahog magkuli ganina. Ah, may nakukasa ka. Uy, Ikaw, gisinti halika, na ako, gikan. gilaag ka. Dito ko unahan, mama, ako baliton. Pre, mga crush na to, pre, oh. Kani, pre, doon lang nakabukla, pre. Buti sila kauban niya. Nindot anay sundan, doon nag-asa na sila, no? Kani, no. Mga gwapa ba kay pre, oh. Kuha pa bila sila, oh. No? Crush ko na isa, pre, oh. Kuha pa na isa, pre. Mas crush ko na lang duha, pre. Mga gwapa, sipa kay... Nindot na sundan, doon nag-asa sila karon, no? Duha ra ba sila, no? Sipa kay mga pamarog, uy. Sexy kayo, uy, oh. Day, sige day, mulalakor ako day. Ay, kahion kay ko day ba ganina ako kahion gyud ba? Ah, mo ko mangian ni oy. Ngi ka? Oo, dira oh. Napalay mo, napalay ka diri ang Ano problema? Ang kasi atuson, ang tuson na yung ikakahi, may utiayon pa ka na. Wala ko diri ah. Wala lagi diha na, langkan na diha. Ay, mo kusig na tao diri Wala ba? lagi tao diri mingaw kay diri bukid ba dino. Magsur diha ba? Eh lagi. Ay, mo Basta lagi ko wala yung manilit dira kay. Oh, Usa kamingaw na palibot ang bay banilit diha. Sige na, ihi na. Ito. Tabuni pug ko. Sige, dito ganin ka. Sige na. Di diha ah. Day, busig na tao diha ba tan-awa ba? Tanaw tanaw bitaw ko diri no. Nga may tao. Uy, Man ako day. hindi ka mangihi, uy. Nya. Asa pa man karon? Uli na. Muli na po ko, mamantay na ko, pabawangan ako. Unsa na ka dito? Mm. Sige, amping ha. Salamat ha. Oh, amping ko. Sige, day. Okay ka ba no? Sige na, okay naman. Okay ra? Okay ra. Amping ko diha ah. Oh, sige. Asa ni mga to, pre? Masagpaan ta na, pre, ba? Ay, nagsapa niya. Nang kalaki, di kayo mula mo ba? Ito, pre. Uy, pa. Unsa gihimo ninyo sa akong anak, ha? Unsa gihimo ninyo sa akong anak, ha?